Cause you think I'm such a happy person. No, you are wrong by saying my laughter is louder than yours. Shut your freaking mouth. No one knows what I feel and what I suffer. No, they don't know. So keep your thoughts and stop assuming that someone is always fun. Cause you think I'm such a happy person. No, you are wrong by saying my laughter is louder. What's the genre? Yung ko ba umluto na? Isik. Matudlo nila ang sao na. Ang ba ni Isik mo siguro daan. I-mix na siya daan? Dili. Ayang ka ng utok din. Ilabo na yung sabaw. Asa yung sabon eh? Kani? Kaya sunod ka ni? Oo, una ni siya. Una yung utok. Patis ug sukaan ayang patis ani. Unya. As unsay Kamaray dipindi sa kan iglonod na ninyo ano. duha man ta kasi kamo. Oh, anlira na tong kan. Anli na yung kaning utok? Atali ang Makarefil ra mo kan. Balik utok, balik puso rin yung mabayra mo. Daghan kay umano siya kay kanon naglakip ko ng pure ba? Ay lang kay your sa bote kay plus Oh. Nindot na ilakay pure ba? Ano ba? No? Uban, i-mix mandaan. Ano? Inay mga kabutsok. Ya Bombay. Bombay sila. Sa? Nawawa na pagtaha. Maganda ba? Ano pagtaha ba? Living plug. Living plug. Katong primero na mo. Tapos labuha kay dito ba? Krusan. Kulam na ina. Wala, otak na. Unsa nga na nga buwa dre? Mana? Ha? Buwa. Ano, panapam. Uy, focus. Unsa pag tamay na luto ng puwa? Punit na daan. Daghan na daan pun. Utok ba? Muna. Ayo daghan na. Mulasaw.
Ha? Kung hindi ba't madaling ka?
Ikaw. Naman to ha. Bangga.